Praise God. Mayong buntag sa mga nasa Dios. Usa na pud ka pribilehiyo alang kanako sa pag-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang Dios maayo kaayo ug angayan siya sa mga pagdayeg ug karong buntaga atong pagatunan sa abang pulong sa Ginoo aron sa pagpakaon sa atong mga sa atong espirituhanon nga bahin sa kinabuhi. Kailangan man atong espiritu makaon sa pulong sa Ginoo. O before ana, ato ta sa itong church declaration, okay? Sabay ta. In the count of 3, 2, 1, go. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat. Salamat, Lord, sa tanan. O karong buntag kay igsoon atong tunan ang pulong sa Ginoo. O atong foundation text atong pagakuhaon diha sa Leviticus chapter 17 verse 11. Ang pulong sa Dios nagaingon, kayang kinabuhi sa matag binuhat ana sa iyang dugo o gisugo kamo sa Ginoo nga gamiton ninyo kini aron mahinluan kamo gikan sa inyong mga sala. Kayang dugo nga mao ang nagahatag og kinabuhi, mao ang makahinlo sa tao gikan sa iyang mga sala. Magampo ta. Amahan na mo langit noon, salamat sa imong pagkamaayo even nining adlaw, matahom nga adlaw Domingo. Salamat nga ikaw sa kanunay nakig-uban, ikaw sa kanunay nagapanalangin, ikaw sa kanunay nagadasig, nagalipay sa mga kinabuhi. Salamat amahan karong buntaga ang mga bag-ong revelation ay imong ipaabot sa imong mga katawan. Holy Spirit amo kang gina-acknowledge. Tungod kay kung wala ka sa mga kinabuhi, wala gid may mahimo. Sa dalaygon ka Lord, sa walay katapusan, magisali ka nimo ang tanan pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Praise God. Hallelujah. Karong buntag igsoon atong pagatunan ng pulong sa Dios. Ang tema na kato karong buntag is mo kini. Ang dugo nga naglatay sa imong mga kaugatan. Praise God. Hallelujah. O tanong ti igsoon. Unsang klase sa dugo ang naglatay sa imong kaugatan karon? Kabalo ba ka nga ingon nga magtutuo diha kang Kristo, adunay langit nung dugo nga naglatay diha sa imong kaugatan karon? Praise God, siguro nagtuo ka nga, ay dili ay dugo man sa akong mama, sa akong papa. Yes, tinuod man ha. Pero sa diha nga nagatuo ka kang Kristo igsoon, diha nagsugod nga ang dugo ni Kristo naga latay sa imong mga kaugatan. Kabulta nga si Adan gibuhat sa Dios gikan sa abog sa kalibutan o gihuypan sa hangin nga makabuhi ngadto kaniya. Ang Genesis chapter 2 verse 7 nagaingon, unya gibuhat sa Ginoong Dios ang tao gikan sa yuta. Gihuypan niya ang ilong sa tao sa gininhawa nga nagahatag og kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Praise the Lord. Ang iyang makabuhi nga gininhawa iyahang gihatag pinaagi kang Adan nga naglatay sa iyang dugo. Ang kinabuhi sa Ginoo nagadagayday ngadto kang Adan. Apan sa diha nga si Adan napakyas, ang iyang dugo nahimong nahugawan tungod sa sala. Ang dugo sa tao nahimong madunot. Kaniadto ta katong wala pa nakasala si Adan, ang dugo sa tao or ang tao dili madunot, dili mamatay. Pero sa diha nga napakyas si Adan tungod sa iyang pagsunod sa kaaway, nahimong madunot na ang dugo nga naglatay sa iyang kaunuran, even siya mamatay na. Apan ang mayong balita mo kini, sa diha nga ang unang Adan adunay madunot nga dugo tungod sa sala, ang ikaduha nga Adan nga mao si Jesus, praise God,
ang ikaduha nga Adan nga mao si Jesus igsoon, adunay putli ug langitnon nga dugo nga nagalagatay sa iyang kaugatan. So sa nga paagi. Okay. Niadtong nagsugod ang pagpanamkon, walay dugo, hangtod na hitabo ang fertilization. Si Maria ang naghatag sa itlog nga ang Dios nag-andam diha sa iyang taguangkan. Apan dili siya ang nagahatag og dugo sa among pitos o katong bata nga nabuo dito sa taguangkan ni Maria. Ang dugo nagagikan sa sperm sa amahan. So, karon kung yung siyang tanawon, si Jesus adunay natural nga lawas o kalibutanon nga lawas, apan wala siya'y kalibutanon nga dugo. Tungod kay ang iyang napanunod nga dugo gikan sa amahan nga mo'y naghatag sa iya, mo'y nagasupply sa iya og dugo. Aduna siya dugo nga gikan sa iyang amahan nga langit nun, balaan o dili madunot. Muna ang dugo nga nagalatay sa kaugatan ni Jesus sa iyang panahon dinhi. Mo ni mutabang sa tuwa sa pagsabot nganong walay laing account nga makita nato si Jesus nga nasakit. Ano man, dili jud na siya masakit ni madutlan sa mga viruses tungod kay balaan ug langitnon ang dugo nga naglatay sa kaugatan ni Jesus. Anaa kaniya ang kinabuhi nga gikan sa Dios, nagadagayday diha sa iyang kaugatan ug mausab ikaw karon nga nagatuo kang Kristo. Amen? Kung ikaw nga nagtuo kang Kristo, nagsalig kang Kristo igsoon, ang dugo nga gikan kang Jesus, ang dugo nga giahat naa kay Jesus nagalatay sa iyang kaugatan, mausab na imong maangkon igsoon. Sa wala pa kami duol kay Kristo, ang dugo nga nagalatay sa imong kaugatan, sa imong kaunuran, madunot, mamatay, mawala, madaot. Apan sa diha nga nagtuo ka kay Kristo igsoon, sa atong gibasa kaganina, nga ang dugo mo'y makapalimpyo kanato gikan sa tanan nato mga kasalanan. Og sa diha nga nagtuo ka kay Kristo, nahimong limpyo ang imong dugo, nahimong hamili ang imong dugo tungod sa gibuhat ni Kristo. Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga mutuo ka kang Hesus, ang imong daang pagkatao o sala namatay. Praise God. Ang Colossus chapter 3 verse 3 nagaingon, kay namatay na kamo diha sa inyong daan nga kinabuhi, ug ang inyong bag-o nga kinabuhi ginatago na diha sa Dios uban kang Kristo. Ang imong tanahon igsoon, tanan nga nagtuo kay Kristo, tanan nga nag-ila kay Kristo, patay na sila. Nga naman, giusab sila, gi-change sila sa Ginoo, patay na sila sa tubangan sa Ginoo, tungod kay gibag-o sila sa Ginoo. Ug ang bag-o nga kinabuhi nga gihatag ni Kristo igsoon, iyahan ang ginatago diha kang Kristo. Ginatago na sa Dios uban nga to kang Kristo. Karon, kung patay na ka, wala nay paglaom nganha kanimo unless kung adunay uban nga mopuyo para kanimo o nagpuyo diha nimo sa imong kinasuluran. So, sa dihang ikaw nahimong born again, ang Dios nagabuga sa iyang kinabuhi nganha kanimo. Nahimo kang isa nganha kang Kristo Jesus. Praise God. Ang 1 Corinthians 6 verse 17 nagaingon, apan kung kita nakighiusa kang Ginoong Hesukristo, nausa na kita kaniya sa Espiritu Santo. Kung ikaw nagapuyo, nakighiusa kang Ginoong Hesukristo, wala na'y kalainan sa iyaha o sa imuha. Kung aduna siya dili madunot nga dugo, kung aduna siya balaan hamili nga dugo, ikaw usab nga nagatuo kaniya, magkaroon kaniya na igsoon. Nagpasabot nga bisag unsay anaa sa iyaha, sa diha nga nagtuo ka kaniya igsoon, kung bisag unsay anaa kang Kristo nga punuan sa paras, magadagayday usab diha sa imuha nga iyahang sanga. Kung unsay na-enjoy ni Jesus samtang naa pa siya din sa kalibutan igsoon, tungod sa dugo nga gikan sa amahan nga iyahang nagalatay sa iyang mga kaunuran,
ikaw usab tungod kay gibuhat ka sa Dios. Gibuhat ka sa Dios gikan pa sa pagsugod, gikan ka sa lapok, gikan ta sa lapok, apan gitagaan ta sa kinabuhi nga gikan sa Dios. Kinabuhi nga unsa man, grabe ka gama, grabe ka ligon, grabe ka powerful, grabe ka maayo igsoon. Magadagayday kung unsa na enjoy ni Jesus igsoon, magadagayday usab diha sa imong kinabuhi. Imo sa madawat, imo sa ma-enjoy ang mga kaayuhan nga nadawat ni Jesus. Hallelujah. Amen. Ang John chapter 15 verse 4 to 5 nagaingon, pabilin kamo kanako ug magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kung dili magpabilin sa punuan. Kamu dili usab makapamunga kung mubulag kamo kanako. Ako mao ang punuan sa ubas o kamo ang akong mga sanga. Ang tao nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya maoy mamungag daghan, kay kun wala ako kaninyo wala gayud kamoy mahimo. Ingon siya sa diha nga nagpabilin ka kang Kristo igsoon, makapamunga ka, magadagayday ang mga kaayuhan, magadagayday ang mga panalangin, magadagayday ang pabor, magadagayday ang protection, ang healing, miracles, breakthrough sa imong kinabuhi igsoon, imuhan ang ma-enjoy tungod kay nga naman na ikaw nga saka nakakabit sa punuan. Tanawa lang gud ng mga sanga nga wala na gani sa punuan, unsay mahitabo igsoon, malaos, mamatay, mawala, isugnod na lang in taon. Apan ikaw igsoon sa diha nga magpabilin ka diha sa sanga nga mao si Kristo, mubunga ka, mag-enjoy ka sa mga bunga nga imo unyang maangkon sa diha nga moabot ang panahon nga gitagal sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Hallelujah, praise the Lord. Ang balaan nga dugo nga anaa kang Kristo, parihas nga balaan nga dugo ang anaa sa imong karon. Magadagayday diha sa imong kinabuhi. Kaniadto makasasala ta tungod sa madunot nga dugo nga nagadagayday sa atong mga kaugatan tungod sa sala ni Adan. Apan karon matarong ka og infused with the life of God. Hallelujah, praise the Lord. Amen. That means pasabot sa diha nga ang sakit mosulay og tuktok sa inyuhang pultahan sa kinabuhi, iyang makita ang nakapaskil diha nga nakabutang no vacancy. Makita unya sa mga balatian o sa bang mga attack ni Satanas sa imong kinabuhi, samtang try sila og sulod, makita unya nila ang sign nga no vacancy, wala mo'y lugar diring dapita. Nga naman tungod kay puno ka sa kinabuhi nga gikan sa Ginoo, o sa diha nga adunay porma sa kamatayon o tunglo nga moabot sa imong dalan, again agian ka lang. Praise God. Agian ka lang niya, agian ka lang nila igsoon. Tungod kay gimarkahan ka na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kung si Jesus nagpuyo sa kinabuhi, dinhi nga nagadanag maayong panglawas o kahimpitan sa kinabuhi, sumao sa ikaw. Tungod kay anaa kanimo ang balaan nga dugo nga nagadagayday sa imong kaugatan. O kanang balaan nga dugo nga anaa kanimo karon, magalimpyo na kanimo hangtod sa walay katapusan. Kabalo ba ka nga aduna kay access sa pinakalabing gamhanan sa tanan sa universo diri sa kalibutan? Yes, naa kay access. Anaa kanimo ang dugo ni Kristo. O ang ihang dugo nagaistorya, nagahisgot sa mga maayong butang, mahitungod kanimo o alang kanimo. Praise God. Hallelujah. Muna ang pulong sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Ang dugo ni Kristo igsoon, sa dihang namatay si Kristo dito sa cross, iyang gihugas, iyang hamili nga dugo alang sa pagluwas kanimo o pagtubos kanimo o kanako, gikan sa atong mga kasaypanan, gikan sa silot nga giandam na alang kanato. Gitubos ta sa Ginoo, gilimpyuhan ta sa Ginoo aron kita mahimong angayan ug takos. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon dahil sa Hebrehanon chapter 9 verse 11 to 12, nagaingon ang pulong sa Dios. Apan karon miabot na si Kristo.
ang atong Pangulong Pari sa mas maayo nga pamaagi. Misulod siya sa tulda nga mas hingpit, dili kini hinimo sa tao, o wala kini dinhi ni ining kalibutana. Kausa lang gayud naghalad si Kristo sa labing balaang dapit, ug wala na gayud niya kini usba pa. Dili dugo sa mga kanding o sa mga lating baka ang iyang gihalad, kundili ang iyang dugo mismo. Og tungod ni ini gitubos niya kita aron nga mahimong maayo ang atong kahimtang, og bisan kanos at dili na kita masilutan tungod sa atong mga sala. Praise God. Gibuhat ni Kristo ang tanan dito sa cross igsoon tungod kay gimahal kaniya, gipangga kaniya, giamuma kaniya. Busang iyang hamili nga dugo, iyang kaugalingong dugo mo iyang gihalad dito sa cross alang sa imong kaayuhan ug alang sa akong kaayuhan. Sa dihang namatay si Kristo dito sa cross, iyang giula ang iyang hamili nga dugo aron pagluwas o pagtubos kanatong tanan. Ang iyang dugo kailangang iula nga naman aron paghanay para sa kinabuhi nga makasulod sa kalibutan nga gidumalahan sa kamatayon tungod sa sala. Apan dili lang didto taman si Jesus. Ang Hebreo nagaingon nga sa dihang nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay, mibalik siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa trono sa Dios, ug nahimo siyang atong Pangulong Pari. Imong basahon ang Hebrews chapter 4 verse 14, makita nimo diha nga si Kristo ang nahimong atong Pangulong Pari nga mao'y atong tigpatiliwala ngadto sa Dios ug nganhi kanato. Ilalom sa daang kasabutan, ang Pangulong Pari mao ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao. Kada tuig mosulod ang pari sa Holy of Holies nga anaa sa sulod sa tabernakulo aron sa paghalad og mga halad sinunog. Ang dugo sa makanding ug baka alang sa mga sala sa mga katauhan mo na ang ginabuhat nila kaniadto. Naana sa Hebrews chapter 9 verse 7 kung imong basahon. Kung ang halad dawaton sa Ginoo katong ilang ginabuhat sa una nga magdala sila og karnero, baka nya ihatag nila sa pari, limpyuhan tanawon sa pari kung angayan ba, tambok ba, wala ba'y sakit, ihalad na sila nila sa Ginoo. Kung dawaton sa Ginoo ang ilang gihalad katong ilang gidala ngadto sa pari, ang mga katawhan or ang tao nga nagdala sa maong halad makadawat sa panalangin, mapanalanginan siya sa tibuok tuig. Kung imong tan-awon igsoon ang isa ka baka or isa ka kanding, kung pinatambok siya wala siya daot, mukantidad siya isa ka tuig nga panalangin sa imo. Praise God. Mo na ang mga panghitabo sa daang kasabutan. Imong tan-awon dito atong ibalik sa Old Testament. Mo na ang nanghitabo nga kailangan muhalad ang mga tao, kailangan magdala sila pinatambok aron i-bless sila within 1 year. Apan sa dihang si Jesus miadto sa langit ug nahimong atong Pangulong Pari, adunay kalahian. Ano man, naghalad siya sa amahan dili sa unsang klase sa dugo sa mga mananap o sa mga karnero o mga baka. Unsa man di ay apan ang iyahang kaugalingong dugo maoy iyahang gihalad ngadto sa Dios. Siya ang limpyo, pinatambok, walay sakit, walay sala, pisan gamay. Ug nakaplagan sa amahan nga perfecto ang paghalad ni Kristo alang sa tanang panahon. Kaisa lang niya gibuhat dito sa cross, pagkahuman namatay siya ug sa ihang pagkabanhaw misaka siya sa langit, mikayab siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa trono sa Dios. Ug si Jesus ang nahimong atong tigpataliwala tali sa Dios ug kanato dinhi sa bag-ong nga kobenante. Siya ang atong tigpataliwala igsoon. Sa Old Testament, sa daang kasabutan ang tigpataliwala sa mga to is ang pari. Pero ang pari igsoon makasala. Ang pari masipyat. Apan si Jesus walay sala, wala siya masipyat. Kung ang tigpataliwala sa una ang pari makasala, unsaon man la, unsa may kasiguruhan sa ilang kinabuhi. Apan kita karon igsoon nga ilalom sa bag-o nga kobenante,
ang atong tigpatiliwala, ang atong pangulong paring amo si Kristo, walay sala, walay hugaw, limpyo, perfect, pinatambok. Pagigsoon, kabalo ka, ang Dios na himuot sa maong halad. Ang daang kasabutan nagabase sa balaod, ug ang mga tao maningkamot nga makaangkon sa mga panalangin sa Ginoo. Apan ang bag-o nga covenant nagabase kung unsa ang nabuhat ni Jesus dito sa cross. Karon ang kailangan lang nga mutuo ug mudawat ka sa mga panalangin nga gikan sa sakripisyo ni Jesus. Kaya usahay mong gudigson atong kinabuhi mayon nga ay dili mali man na ilang ginatudlo. Ikaw ang maningkamot, kasagaran ikaw ang maghago para i-bless ka. Pero igsoon, lahi diha sa grasya, lahi diha sa gibuhat ni Kristo Jesus. Tungod kay gibuhat niya ang tanan, siya ang perfect nga sakripisyo para sa imong sala. Tungod kay anak siya sa Dios, tungod kay gigiyahan siya sa balang espiritu, o giandam siya sa Dios gikan pa kaniadto aron ikaw ug ako makadawat sa mga panalangin, aron ikaw ug ako makareceive kung unsa ang angayan sa imuha, o giandama na kaniya nagsuon, o ang imong kinabuhi nakalatid na, nakasulat na diha sa pulong sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang imong tanahon mo to siya ang sa daang testament nagabase sa ilang pagpaningkamot, ug sa bag-o nga testamento or covenant nagabase sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Imuha lang ng tuohan, imuha ng saligan, kay mao na ang pulong sa Ginoo. Ang sakripisyo ni Jesus is perfecto. Ang bago nga covenant is a covenant of grace. Mo ni ang gihatag niya sa toron karon nga panahon igsoon, karon nga generation sa atong kinabuhi, karon nga mga panahon na igsoon, naa na ta sa bag-o nga kobenante. Wala ta sa first covenant, wala ta sa daan nga covenant, mauna ni ang bag-o nga covenant kay gipadayag sa Ginoo sa tuwa, naa na ta sa grasya. Mo ni gipasabot nga dili ka angayan apan gihatag sa imuha, dili ka wala nimo gipaningkamutan apan gihatag sa imuha tungod kay mo ni gitawag og grasya, mo ni gitawag og panalangin nga gikan sa Dios, gugma nga gikan sa tong buhi nga Dios. Wala nimo gipaningkamutan nga mga pabor nga gikan sa Dios, imo nang madawat igsoon, imo nang maangkon tungod sa grasya sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ug posible kayat kini nga naman tungod kay ang dugo ni Jesus mao'y nagkuha sa atong mga sala, makausa alang sa tanang panahon. Kung imong basahon ang Hebrews chapter 9 verse 25 hangtod sa 26, imo nang makita diha nga si Kristo ang nahimo nga halad alang kanato, nga iyang dugo mo'y naglimpyo kanato alang sa tanang panahon. Kaisa lang niya gibuhat dito igsoon dito sa cross. Ilalom sa daang kasabutan ang dugo sa mga kanding ug baka makatabon lang sa sala sa mga katawhan sa usa ka tuig. Sa sunod tuig pag di na ka mohalad, walay blessings, dili ka protected, dili ka covered. Kung mohalad na pud ka, i-bless na pud ka, i-cover na pud ka sa Ginoo. Pero lahi ang bag-o nga kobenante igsoon. Ilalom sa bag-o nga kobenant ang dugo ni Kristo, dili lang kay mutabon sa sala. Ang dugo sa karnero tabunan lang ang sala. Pero ang dugo ni Kristo igsoon dili lang kay mutabon, kun dili usaman totally erased. Tanggalon gyud niya. Kuhaon gyud niya sa imuhang kinabuhi. Muna ang gibuhat sa dugo ni Kristo ug hangtod karon nagapadayon na siya sa paglimpyo sa imong kinabuhi tungod kay nagatuog nagasalig ka diha kay Kristo. Totally remove ang imong sala igsoon. Muna siya nagbuhat siya og bag-o nga kobenante nga ang Dios dili na mohinumdum sa imong sala, dili na masuko sa imuha tungod kay nga naman tungod sa gibuhat ni Kristo para sa imuha, para sa imuhang kaayohan. Hallelujah. Amen. Tungod sa dugo ni Kristo, God sees you spotless. Wala siya makita nga hugaw, limpyo ka. Nga naman tungod na sa dugo ni Kristo nga iyang gihugas dito sa cross sa Kalbaryo. Igsoon, kumplito ang sakripisyo ni Kristo. Alang kanimo o alang kanako.
It was one time offering, good for all time. Pasabot nga ang tanan nimong sala gipasaylo na. So kung gipasaylo na, napasaylo na imong mga sala igsoon, unsa may imong buhaton? Pagkalipay diha sa kahibalo nga ang dugo ni Kristo maoy naglimpyo ug naghugas kanimo o kanako. Ang pagtubos kanimo iyahang gisiguro. Amen. Gisigurado ni Kristo ang iyang pagtubos kanimo kay nakabalo siya nga dili nimo kaya nga magpuyo dinhi sa kalibutan, nga mahimong limpyo, nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Praise God. O kining dugoa maoy naglatay sa imong kaugatan karon. Kanang dugo nga gihugas ni Kristo sa Dios sa cross sa Kalbaryo igsoon, mausab na nga dugo nga anaa sa imong karon. Praise God. Kung imong tan-awon ang atong foundation text kay ganina, ang kinabuhi sa matag binuhat anaa sa iyang dugo. Binuhat ka sa Ginoo. Gibuhat kaniya aron higugmaon. Gibuhat kaniya aron panggaon. Gibuhat kaniya aron atimanon. Praise God. Gamiton kaniya igsoon. O kanang dugoa nga hinlo ni Kristo sa imuha, giula ni Kristo sa imuha, nga naghimo kanimong limpyo, nga naghimo kanimong angayan, naana sa imuha karon. Unsa ba imong bation kung makita nimo o mahibaluan nimo nga ang dugo ni Kristo anaa sa imuha karon? Especially ikaw nga naminaw karon, nga nagdawat o nagtuo o nagsalig kay Kristo. Kana nga dugo igsoon mo nay naghinlo kanimo sa matag karong ug niya. Mo nay maglimpyo kanimo, mo nay maghimo kanimong angayan sa mga panalangin niya giandam sa atong buhi nga Dios. Amen. Grabe ka maayo atong buhi nga Dios igsoon. Grabe siya ka mahigugmaon. Grabe siya ka maamumahon sa atong mga kinabuhi. Busa igsoon na kung aduna ka may mga problema, mga kabalaka, na ka may mga na-experience karon nga makaingon ka nga grabe naman lisod naman hunahuna pamalandong ang pulong sa Dios. Tuuhi kung unsa ang ginaistorya sa pulong sa Dios alang sa imong kinabuhi. Tungod kay gipangga kaniya igsoon, dili niya kaya nga pasagdan ka, dili niya kaya nga saman kanang bitong makita kaniya nga walang-wala, mag-aginod tungod sa mga problema, maglisod sa kinabuhi, dili na mo ay kagustuhan sa Ginoo igsoon. Isa ka rason nga nung nagpakamatay si Jesus aron kaluwason. Ang salvation igsoon sama sana akong ginabalik-balik na sa inyo dili lang sa isa ka area, kundi sa tanang area sa imong kinabuhi, financial, physical, material, and spiritual. Kumpleto ang salvation nga gibuhat ni Kristo para sa imong ug sa Christon dito sa cross sa Kalbaryo. More than 2,000 years ago, humanana gibayran ni Kristo. Basta kung nakay mga problema, ayaw kabalaka, duula ang Dios, saligi ang Dios, tuuhi ang Dios, kay siya lang ug wala nay lain pa. Siya lang ang makatabang sa imo, siya lang. Praise the Lord. Hallelujah. Atong tema, ang dugo nga naglatay sa imong kaugatan. Unsa man ang klase nga dugo? Hamili, balaan, langit nun nga dugo ang naa sa imong karon. Sa panahon nga nagtuo kay Kristo, mauna na ang dugo nga naglatay sa imong kaugatan. Langit nun. Dili na simple lang nga dugo igsoon, kundi grabe ang bili ana nga dugo nga gikan sa atong buhi nga Dios. Diba? Sa pagsugod sa pagbuhat sa kalibutan, gikan ta sa lapo, gikan ta sa abog, o pinaagi sa makabuhi nga gininhawa nga gihatag sa Dios. Ikaw ning barog, ikaw ning istorya, ikaw nagpasalamat, ikaw nagdahig sa Ginoo sa iyang pagkamaayo.
O karong gabi o naigsoon, padayon sa pagdaig, padayon sa pagpasalamat, padayon sa imong gibuhat karon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Karong buntaga, pasalamati, pasidunggi, dahil ka siya, kay siya maayo sa imong kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. O magapadayon ta ato ta sa ato ang communion. Praise the Lord. Kini gihatag siya mga tinon-an nagmingon siya. Kini ako pa nga simbolo sa akong dugo nga nagdala sa bag-ong pabinante nga walay katapusan. O hata kini lang sa paghandom kanako. Kaya sa matag kaon ninyo o sa matag inom, ini ako pa inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa kadaugan, sa kagawasan, sa kalipay, sa kinabuhi, sa mga panglawas God. Salamat Ginoo, pinagi sa imong hamiling nga dugo, kami na masaylo sa among mga kalapasan. Ikan sa among pagkabata, karon ho kahandod sa mobalik ka. Ug salamat Lord Jesus sa kapasayloan. Ug nasa imong dugo, ang kasi mong pulong karon, nga nasa imong dugo, nga nagkakaiday ang mga panalangin, ang kaayuhan, makaduol kami diha sa trono sa imong grasya, uban ang kaisog, tungod kay mo kami gihimong angayan, gihimo mo kaming takos diha sa imong tubangan. Nalaigon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Salamat mga igsoon sa panahon nga inyong ihatag. Salamat sa kanunay nga pagpamati sa pulong sa Ginoo. Salamat sa kanunay nga pagsubaybay alang sa buluhaton para sa itong buhay nga Dios. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Ang Dios makiguban kaninyo. I pray ang pamilya sa inyo covenant in Christ, even sa pagtumalit ni Pastor Lerud Kiatson o Bante Sister Yani. Ang Diyos magapanalangin kanyo in every way. Ang Diyos magaprotection sa inyo, ha? Makiguban sa inyong pamilya in the mighty name of Jesus. Blessings upon blessings, favor upon favor. Kanang pamilya sa inyo, covenant in Christ, I declare blessings tonight. Today, I declare favor today. I declare love, shalom. I declare life. I bind every sicknesses, diseases in the mighty name of Jesus. To all our loved ones, sa tanang nagasubaybay, the Lord bless you. The Lord keep you
sa nasod sa Pilipinas, we take blessings, our president, salvation, protection to all our frontliners. The Lord bless you. The Lord keep you. Lord, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa kadaugan. Salamat sa kalipay o kalinaw. Karon, ang Dios mismo ug atong amahan kang Ginoong Hesukristo maoy magagiya kaninyo. Ang Dios maghimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Dios. Ug ang Dios sa paglaom magpuyo kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom naagi sa balang Espiritu Santo. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong paggawas o sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kanyo gikan sa pagkahulog o kaya nga modala kanato nga walay hugaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nagapaapaw nga kalipay kaniya ug wala ni laing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanato tanan ug hangtod sa sunod higayon sa Wednesday, sa Saturday nights ug sa Sunday. Maybe this coming Saturday maka-start na ta sa ato ang church gathering. Mag-announce si pastor ni kung sa tang oras mag-start aron maka-start og sayo para makauli po ta og sayo tungod kay wala pa man tay dili pa man open ang Sunday, either Saturdays or sa bang adlaw. Ang Dios lang maghanay na lang tanan. Amen. Hangtod sa sunod higayon. God bless you. Bye bye.